The style. Pagdumot style. Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni nang dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Himaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha, paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Juven, ginaingon, magamping ka kinsay imong sultihan sa imong sekreto nga kasakitan. Kay kanang higala nimo karon, kay ugma, mahimo mo ng kaaway, ug mao'y makabungkag sa inyong panaghigalay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. That's what friends are for. In good times Kalingog. and bad times. Baan ninyo, ay. Isa ba gibayot ninyo duha ha, nga nagginaksanay naman mo diha? Kini siya ang imong anak ng si Lorinay. Oy, kita duha, my Diabetes, goodness. Diabetes. It's a toy. Oy, pamina mo duha. Hoy, wa mo kakitag orasan, alas 11 nas kagabion. Be undang na mo be kay basig mabadlungan mong tanod inerong kalaki ha. Bye, Ben. Unsa man ato nako? Panghiluman na ng bakba ninyo be. Panghiluman na takuman na ng bakba ninyo kay maikog ta sa atong silingon. Undang lagi ko. Anya bay, unsa man? Hato ti kasi inyo. Sige. Kay inig, abot na ko sa amo, ika na saya kung ihatod sa inyo. Na! Abtan mo siyam-siyam ana rod ni Joven. Jessica, nabuntagan na po kag pauli? Di magkakabuntagi day. Duka na kay kumasalerina, eh, matog sa ko ha. Kapoy bining makaukangan tag susitador eh. Ay, susitador bitaw ko. Kayo yung kalimutan, ani akapuyo sa among bay. Mong angay lang nga mangutana kung ngano nabuntagan na sa kag pauli. Nga maibaan naman kang naghuwat din he. Usa na say nasakahan ni Mos Rabis si Lilina. Naway lang makapasaka sa akong rabis tam. Kung dili, kining atong umagad nga permi lang mabutagan o pauli. Way kaikog, way respeto na tong tanan nga nia ining baya. Naglalis na sa day mong mama ganina. Maglain na tagpuyo, Joven, oy. Kapoy ka ng imong inahan, oy. Jessica, miyang yun ako nimo. Bahala kita'y mag-away. Ayaw nag-away akong inahan. Kaya ko na sige katabang nato. Og kay dako, yanuhon lang kong sita kada adlaw, kada uli nako. Natural. Nagpangutana siya pirmi kay mabutang kang kagpauli. Kasi may dili magduda nimo nga. Ay, nang laki ko. Hinayag ang tingog nimo gud. Hey. Giagwanta na nako kini imong gibuhat, Jessica. Ayaw jud palabi. Basig dili ko kagwanta. Utangon ta mo sa ari. Sobra pod ka kabuutan may bida. Pangitag paagi nga ikaw mismo makasakop og makakita ni Jessica og sa iyang laki aron duna kay ebidensya ba. Sus. Ako pa na bay. Hampay na ko kriminal na. Kape o kape. Ay. Love na ko si Jessica bay. Please lang ha. Ikaw ray akong gisultihan ining akong kasakit sa akong dughan. Ang kasakit sa imong dughan, ako ra imong sultian. Wala ilay, mama Wala, ni mo, wa. wala. Sila si Mama Celerina og Papa Tam. Igo lang sa pagduda. Ug wa sila makahibaw nga mismo Jessica nga miangkon rin ako nga nang laki siya. Oh. Dili kay mo lakaw ron? Dili, nga naman. Ah, walang. Lipay lang ko kay imingaw na ko nimo. Dugay na nga wa ko ka sex nimo. Ikapoy ko, Jovin, oy. Ikatuog na. Kuso lang good, please. Wa ko sa mood. Simple lang. Ako rin bahala nimo. Di ka kasabot? Tingnan wa ko sa mood. Wa ko'y gana nimo, Joven. Okay lagi na. Basta ako ganahan gapon ko nimo. Joven, Joven, wa lagi kay gana. Buhi iko ba? Ayaw ko pugi sa Buhi iko. Na nimo, Jessica. Asa uwat ka. Ayaw. Joven, buhi na lagi kay gana ni. Buhi iko. Buhi iko ba? Ay, siglugnot. I love you, Jessica. I love you. Wa ko'y love ni mo. Buhi iko, Joven. Ang kaha. Joven, ayun lagi ba? Buang ka. Salamat, ha. Lami man na ining luguso ng asawa. Gago. Sakit ba kaya? Asa man ka? Anong barug bang ka? Mahugas ko. Kagiluod ko sa imo. Ew. Ew pa. Nga, may bawas makag-shuffle gani. Hilom diha. Oh, unsa ba, Joven? Wa muli sa inyo, Jessica? Ay, mga duha na kasimana, bay. Bida na luoy ko nimo, bida. Bida. Unya, unsa bay pulong sa imong mama ug papa, ha? Ay, wa raman. Kay, wa man sila kahibaw nga duha na kasimana wa muli sa amo si Jessica. Bida, no? Sure, wa may buong. Unya, wa gyud mo tana. Bida sa Ay, dati. ako ramang bakakan nga ni uli, pero wa sila mag-abot. Ay, kining bayrod ni. Ato ra niya. Please. Si Jessica may ilang giskutan. Nga wanam uli. Kinsa may ilang hibawan nga wa man kumusulti nilang mamagpapa. Si Beirut ni. Si Beirut ni. Siya rin kibaw ini. Ah, ako siyang pangutanon. Sorry kayo, eh. Sorry kayo. Sultian ako akong asawa. Unang kabati ang akong mga ugangan. Mauna. Wa man kay palabra di honor, Beirut ni. Yang niyo ko nimo, nga ato ra ni. Ang dili ko mauwawan. O dili masuko ang akong ginikanan ka Jessica. So, pero wa man ni tumana. Ako na yun, isadaan na yun. No? Ikaw ra man gud akong gisultihan sa akong mga kasakitan, Beirut ni. Karon, sa naman? Mapuno mis libak sa mga silingan. Kay daghan nga man nahibaw sa sitwasyon namo ni Jessica. Stilan yata sa dungon ni ako, ba di mo gibasol noon? Ayaw nagpabalik ka din, Jessica, ha, Juben? Hoy! Wa kay swerte ni kasawa kag bagag naong. Sobra manggug ka kabuutan, Juben. Maong giabusahan na kang Jessica. Mao na. Heh! Wag ba eh. Ikaw? Juben, pasaylo ako. Jessica. Unsa naman ang tsura nimo? Iba kong maya sa lalaki nga mo igiilis ako ni mo, Joven. Kaya nasakpan ako siya nga doon na siya laing babae. Ay, mao ba? Ah, mao ba? Ang gigabaan na gyud eh kasi mo gibuhat sa among anak, day. Ma! Hilam! Ma, mas kabuang di mo. Mama, mama. Ano ni amang ka? Ano nitungan naman po ka? Aran mangayo kong pasaylo ninyo, ma. Sa Ilogo town. Dili ba, Jessica? Wala kay gana nako? Nabalik naman akong gana nimo. Hilas! Wes, ako na sad ang wanay gana nimo, Jessica. Giilad mi nimo. Dili nimi pailad nimo pagbalik. Eh, Joven. Wow! Wa ko pagdaw kahimo sa pagluoy mga akong asawa na ko. Sakit kayo. Mao din ni gipati kaniya to bayron eh. Di ang kiluiban siya sa asawa sakit oy. Luoya gud ni Bayrod ni ma. Dili siya angayang kaloy-an. Ha? Kay siya mismo ang imong gisumbungan sa imuhang kasakitan. Mausab mismo ang nanabi sa atong mga silingan bahin ninyong Jessica. Unsa? Siya? Dili di ang yang ugangan ma? Dili ba kahimo ni anang iyang ugangan, uy? Kay naa kini nagserbisyo sa simbahan. Si Rodney mismo maoy nanabi. Wa siya ayong pagkaamigo, Juven. Ang gibatin akong kasakit kaniadto, gibatin usab karon ni Bay Rodney. Nawagtang akong pagsalig sa giisip na kong tinuod nga amigo. Apan sayop deko. Hangtod ron, wa na gyud mi magtagad ni Bay Rodney. Mga kasama ang kaagi ni Juven, dinining tulumanon. What's the style? Nawagtang ang pagsalig e style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.